Usa ka construction worker ang gidakup sa Talisay City Police. Human pasanginling Nanghinol sa pribadong parte sa usa ka maestra. Dihang nagkasugat sila sa dalan. Ang report ni Femari Dumabok. Nagtingkagol na sa Talisay City Police Station kining 28 anyos nga lalaki nga gipasanginlang Nanghinol sa pribadong parte sa lawas sa 23 anyos nga maestra. Sa pakisusi sa kapulisan, ang 23 anyos nga biktima naglakaw daplin sa National Highway sa Barangay Bulacau sa Talisay City alas 7:30 ganihang buntag. Padung na unta sa gilagaran nga tunghaan. Sa dihang gikatagbo nini ang suspitsado, kalit lang matud pa gihakop ang ubos nga bahin sa iyang lawas. Naghilak pa o nagkurog ang maestrang biktima dihang naabtan sa mga niresponde nga nagroving nga mga pulis. Suspect na kinansingan yung victim natin na teacher sa area. But on the swift response, may naman tayo urban patrollers doon sa area. So, kakita ng commotion, nakapag-react agad yung tao natin na nasa ground, so na eventually arrested. Apan may makakang suspitsado sa pasangil sa maestra. Iyang gipasabot nga aksidente lang nga naigo siyang kamot ang lawas sa biktima ug wa siya intensyon nga iya kining binuangan. Nagsugat mi sir, nagdakog cellphone ba? Nya. Dako cellphone na nakagihanan ba? Baklay ko. Kana ko dito loyo. Kana naman akong kamot. Kana naman. Wa di po kabaw na. Murag ibagi. Nya. Naigo man siya. Kasong acts of lasciviousness ang atubangon sa suspitsado. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.